Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Adlaw karon nga Domingo, Enero 26. Sa mga naminaw kanato sa radyo o sa mga naglantaw kanato sa atuang Facebook live streaming, inubanan sa grasya sa labawng makagagahom, kini ang atong inadlaw-adlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Ang bidlisaw sa pulong sa Ginoo. Karong adlaw mao na lamang ang ika 444 o ika 444 nga adlaw para sa kasumaran sa unang bunyag sa Pilipinas niadtong April 14, 1521. Ang atuang programa magpahinumdum kaninyo kung pila na lamang kaadlaw ang nabilin. Una nato malipayong sa ulugon ang unang bunyag nga nahitabo dinhi sa Sugbo. Karong adlaw mao ang ikatulong Domingo sulod sa ordinaryong tuig sa simbahan. Pipila na sad ka tuig ang nilabay nga ang atong nasod gisaulog ning Dominguha isip nasudnong Domingo sa Biblia o National Bible Sunday. Apan bag-o lamang gideklarar sad ni Pope Francis nga kining ikatulong Domingo sulod sa ordinaryong tuig sa simbahan mahimong Domingo sa pulong sa Dios o Sunday of the Word of God. Nining Dominguha gihatagan og dakong importansya ang pulong sa Dios diha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi, diha sa pamilya, sa komunidad ug sa nasod. Alang kanatong mga Katoliko, ang pulong sa Dios ato ang mabasa diha sa Biblia. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios diha sa pulong sa mga tao. Pinaagi sa mga manunulat nga gilamdagan sa Espiritu Santo, ang Dios nagpili kanila nga gamiton ang ilang kahanas aron pinaagi kanila ug uban kanila ang pulong sa Dios mapadayag sa tanang katawhan hangtod sa atong kapanahunan. Ang atoang mga kaigsuonan sa ubang relihiyon ug sekta, muyon kanatong mga Katoliko nga ang pulong sa Dios atong mabasa gayud diha sa Biblia. Apan alang kanatong mga Katoliko, dili lamang ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios ana usab sa tradisyon sa simbahan ug sa iyang magisterium. Kay kita angay magbasa sa Biblia, sumala sa buhing tradisyon sa kinabuhi sa simbahan. Sigon pa sa unang mga Kristiyanos nga mga manunulat, ang balaang kasulatan gisulat diha sa kasing-kasing sa simbahan. Ug kinilabaw pa sa mga natala nga mga dokumento o mga records kay anaa sa tradisyon sa simbahan ang buhing kasinatian sa pulong sa Dios ug ang Espiritu Santo mismo mao ang naghatag kaniya sa angay ug saktong hubad sa kasulatan. Kay sumala sa kasaysayan, sa diyang si Jesus nisaka sa langit ug nagsugod nagsulat ang mga Kristiyano sa ilang kasinatian kang Kristo, naay mga dokumento nga mas nihaom sa mga Kristiyanos, samtang ang uban gigamit sa pipila ka grupo aron usab gamiton sa ilang mga kaugalingong interes. Mao nga naay ubang sulat nga mas bug-at og otoridad kaysa sa ubang sulat. Ug naay mga sinulat usab nga parehong giuyunan sa paggamit sa mga unang Kristiyanos. Pag-abot lamang sa Konseho sa Roma o Council of Rome niadtong 382 AD o tuig 382 nahimugso ang kanon o ang Biblia nga maoy gigamit na nato sa kasamtangang panahon. Unsa man nato pagkabalo o ninyo pagkahibalo nga ang inyong Biblia sa inyong balay usa ka Katoliko nga Biblia. Atong mahibal-an nga kini Katoliko gayud kung ang mga unang pahina niini ana ay pulong nga nakabutang imprimatur nga pasabot sa English, let it be printed. Kini usa ka permiso
nga gihatag sa simbahang Katoliko aron ipatik o imantala. Mao nga kung ang inyong Biblia walay imprimatur, nan pagpalit mo Katoliko nga Biblia o pangitaa gayud ang imprimatur sa unahan. Ang mga Biblia nga naay patik nga Gideon o King James, dili ninyo makitaan nga naay imprimatur. Tungod kay kini mga Biblia man sa Protestante. Mga igsuon, ang Biblia balaang dokumento tungod kay kini gabay manato alang sa atong kaluwasan. Sigon pa sa tipik nato sa ato ang ebanghelyo, si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Kini pahinumdom kanato nga pagkadako gayud sa gugma sa Dios, nga kita iya gayud danihon aron mo desisyon kita sunod kaniya aron tinabangan sa iyang grasya makasulod kita sa iyang gingharian sa kinabuhing dayon. Mao nga hatagan ta og igong bili ang pulong sa Dios ug hatagan sad nato kini og halangdong lugar diha sa atong mga panimalay. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Mayong adlaw sa mga naglantaw usab kanato sa ato ang Facebook live streaming, si Ivy Asuncion, si Casiroj Jr. Amores Pragados nga naglantaw gikan sa Netherlands on board, si Father Eric Lacandula nga tuwa sa Africa, si Rumi Sato Arisgado o si Ilona Iscoyos. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD ang inyong magsisibya sa maayong balita. Ang Ginoo sa kalinaw maguban kaninyo sa kanunay.